Nagunsa mo diya. Pero nga na diya, te. Bang, nakita ka sa, kuan bang? CCTV bang? Okay. May gabi sa tanan. Post lang ha. Katong manguros lang ang dili lang. Okay. Butang nato atong presensya ngadto sa Ginoo. Kitang tanan sa ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Amahan o dalaygon na Dios, nagaday kami nagapasalamat. Amahan, hindi kagabihion nga niya kami na tambayayong sa among kasub-anan uli sa relasyo pamili. Pinaupunta amahan nga ikaw magapanalangin kanamo sa tagsa-tagsa. Katagi kami kanunay sa imong balaang Espiritu Santo aron ang magamit sa among pagpangabuhi nining kalibutan. Ug ilabi na sa pamilya unta amahan kapaang lang tagsa katapasing sa nagibati karon nga kasub-anan. Katagi sila sa imuhang balaang espiritu aron sila makadawat sa nahitabo karon sa ilang pamilya. Kay ikaw man ang tanan dinhi kanamo amahan busa kinasing-kasing na mo kining giampo ug gihanda diha kanimo. Labi na sa kalagbi juju nga unta amahan imo siyang pasayloon sa iyang mga kasalanan kadtong buhi pa siya diri sa kalibutan ug hatagi in taon siya guna dahil sa imong gingharian. Kining tanan amahan among giampo pinaagi sa imong bugtong anak nga among Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Mahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Mas DJ